Muni karon diri ang kuan sa Dinagat Island, no? Diri sa one step down nila 1,000 step kapin. Ikan sa taas so makita na to ang tibok dagat na to, inig-abot na to sa babaw karon kay nasugdan man eh. Kinakailangan tapuson gyud nato ni gaasa taman dapitan ni. So nindot kay ni nga lugar diri ta sa Dinagat Island, no? Nata diri sa mga 1,000 step daw ni daw. So lakbay na ta. Murag hanga kayo. So makita na to ang tibok dagat na to. Kinakahabog na gid kay ni. So natakaron diri sa Dinagat Island. So 1,000 plus kapin ang ato ang baktasod gikan sa taas. Indot kahit mga view, ang mga natural nga gibuhat sa Ginoo ba, ikini masukod ang kamayo sa Diyos. Hanga kayo mga kaiksuna, no? Indot kayo nga 1,000 step plus. Indot kayo dito part sa Dinagat Island. So habo pa kayo ang pag nakawan ng mga tao ng ligo. Nindot kayo, nindot kayo ibuhat ang tas pa kayo hangak kayo siya butong dugan nala ko sa tunga-tunga pero hangak kayo kayo naging basta-basta kining ato ang 1,000 step kapin. So nindot kayo ang lugar nga itong Hebuluano. Nindot tayo. So ang mga isla nagamit na gud ang mga isla karon. Nindot gud kayo. The best kayo ang isla karon, no? Kana nga part puti kayo. Puti ka nga is bye-bye. Puti kayo ang iyang kuan. White sand. Murag delikado diri sa landslide, oh. So murag paminan ako, murag wala na ni pag-iihi, oh. So survive kita karon kay puslan man nga ata diri. Atas taas, oh. Ang oras alas 3 hapon. Hangina sa taas, eh. Presko ang unahuna o presko ang maing kasing-kasing. Ang malipayong kasing-kasing. May pinakamayong tambal. So murag delikado kay diri. So ako rin isa diri. So maning kamot nga makakatkat taas kay wala na siya. Murag nabali na siya. So gaan raman ko. Larga lang ita ni. Puslan nga nata diri ko tawag unsa sa taas. So diri tama no potol na ang kapanon. So labyog ta larga ta. Labyog ta diri kilid-kilid hinay lang kay puslan man gyud nga nakarita diri. Atong tapuso ning asa tama ning 1,000 plus step ba. Likado lang di ka na magulan, no? So naksigulan karon. Oh, nahili siya. So
makita niyo mga presko sa mga dagat, hangin, nindot yung guys siya. Ang delikado lang yun kung magbagyo kay palit juga diri, wala kay kagunitan. So mahulog na siya kanang dangerous area. Paminaw na ako margula na ni pariya diri kay kuha na kayo o dahili mo lang slide ba. Taas na kayo ni. Mura lang mabutan na ako, mataas na kayo. Hala, nagulan sa taas. Hala, asay bilhin ng cellphone. Suking ulan. Hala, mabutang sasa. Ay laging tagulan kaya cellphone. Nabasa. Murag diri ang kasagaran diri, murag kung setching ka sa mga bonsai. Hala, bonsai siya. Patag na sa taas. Habog siya kayo, hangak ka. So ano yung mga palibot niya. So natas ito hatog yung ributon tanan. So panaog na ta. Ang delikado dahil ka na magsapatos ganyan kanya magulan. Slide ni siya nga mga hayuta. Slide ni siya diri. So sa pinakabog na kita. So ni action ko slide diri. Taas niya mga bonsai na taas niya dito sa unahan, mga bonsai na nasa tanan. So wala na siya ang kuan, murag nahulog lang o exercise na siya ba na kay masakit sa tuhod or stroke kamay or high blood kaya exercise ka dali. Champion ta dali mo. Indot kaya ang hangin, presko kayo, bugnaw kayo. So nata diri sa pinakataas nga lugar. So habog pagid kayo tro. Dito ta magkagiyo kano tuyok pagid aso taas kitsa kayo. So ang hangin diri sa pinakataas, presko kayo, indot kayo. Alas 3 kape na sa hapon. Pinakahabog na kayo tanaw 1,000 plus step. Tapos nata diri sa pinakahabog nga lugar. So kurgyo isa. Nabot na ako na ganina dito. So pababa na ko karon, pababa na ko. So nata karon diri sa Dinagat Island. So kusog kayong ulan. So nagpakuanta kay ang cellphone na to, daoton po kayo. So kabalo jud ko nga mo shutdown na siya. Pero importante nga doon na tayo mga dokumentaris kinabuhi kanang gihatag na si Diyos nga walay bayad, kanang kalipay nga o kalinaw nga iyang gihatag sa to sa matag usa. So pinaka the best na kay champion na kay sa tao. So ang gibuhat niya nga mga nature gihatag sa tao nga walay bayad, o giyang gipasiga ang mga mata sa tao, nakita ang mga kamayo sayang gibuhat. Nakita to mga color green, yellow, violet, tanan color na hasta itong pa. So ni ana kamayo ang Ginoo, dagat, tanan, isla, tanan gihatag niya ang kamayo sa tao. So ang tao angay nga may balo ug masayod ngadto sa salpang makagahom. Nata sa pinakahabog nga lugar. Ang tao sa pinakaubos, mura lang siya amigas, kaya pinakakamay pagod sa amigas. Makaingon tagtungaw pwede siya nga tanawon. Kaya taog singgit rig badungog bas kadalanan. Noy, may hapon noy! Noy! May hapon noy! So dili gid madungog ang atong tingog. So sa magbasingit-singit ka. May hapon noy! Hapon diyan noy! So ang ulan kusog na gyud kayo. So mura po ta diyo kanang amigas nga nagsinggit sa dito, mga di gyud madungog. So kung gusto juga pud magdali, magligid-ligid ka. Pero kini nga portion delikado ni siya diri kay kada ganay man landslide. So baba ta karon diri kay basin og wa ta kabalo sa mga sitwasyon kay ang ulan kusog na gyud kayo. So ang cellphone nagkipat-kipat na tungod sa ulan kusog kayo. So daghang salamat kay sa tanan. So lagi ta diri karon dito sa step pinakahabog kay ni 1,000 step. So
ulan lagi. Ang santos na gamay ani kay pababa man ta. So grabe kog singot so, sa taas pod hangin kayo presko ang una-una kasing-kasing malipayon. So ang malipayon nga kasing-kasing may pinakamayong tambal sa tanan. So abog kayo so makita nimo sa taas mga bonsai lang siya. So kung tanawon nimo ang palibot mura og kanang kusog kayong hangin, so delikado lang sila sa typhoon ba, kusog kayong hangin lah. Bye bye Philippines good. So tanaw na to ang dagan karon sa mga kapanahonan, so baba ta kay murag delikado ang landslide ri. So salamat sa tanan. So basa kay ta. Basa kay ta. So basa kay ta karon, oh grabing ulan. Basa kay ko diri sa 1000 feet, grabe ka basa. Ang akong GSD pintahan lang kay cellphone kay ni blurred nagmayo. So padulong na tao gikan sa taas. Basa kay ta. Ang atong tuhod ya kulog. Why problema kay tunuyuan ang tanan. Kusog kay grabe. Gikan sa panganod ang kanang gikan sa langit ni ihampak mong nang kusog kayo. So kay hangin ba, so ana day basta kay dito ta sa basta kay tao dito ta sa taas. So grabe og pago. Sigit man ko, so basa kay kong kamot. So tagwan to cellphone kani karon kay pasig mo shutdown na gyud. So God bless sa tanan, God bless na gyud, God bless, God bless.